Eksodo Kapitulo 21. Ang pagdumala sa mga ulipon. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga lagda nga ipatuman mo sa akong katawhan. Kon mo palit kamog ulipon nga Hebreo, paalagara siyag unom ka tuig. Buhi siya sa ikapitong tuig ug ayaw pabayra. Kon ulitawo siya sa pagkahimo niyang ulipon, dili niya madala ang iyang naasawa inigbiyan niya. Apan kon minyo siya sa pagkahimo niyang ulipon, mahimo nga dadon niya ang iyang asawa. Kon ang iyang agalon mohatag kanyag asawa ug manganak siya, ang agalon mao nay tag-iya sa iyang asawa ug sa iyang mga anak ug ang ulipon lamang maoy mobiya. Apan kon ang ulipon mo ingon, gihigugma ko ang akong agalon ug ang akong asawa ingon man ang akong mga anak ug dili ako buot mobiya dinhi. Dadon siya sa iyang agalon ngadto sa dapit diin gisimba ang Dios og didto sa pultahan o sa haligi sa pultahan lungagan niya ang dalunggan sa ulipon ug maulipon siya sa iyang agalon sa tibok niyang kinabuhi. Kon ibaligya sa usa ka tawo ang iyang anak nga babaye aron mahimong ulipon, dili siya buhian sama sa mga ulipong lalaki. Kon dili siya makapahimuot sa iyang agalon nga nagtinguha sa pagpangasawa kanya, kinahanglan nga ipalukat siya. Apan ang agalon walay katungod sa pagbaligya sa maong ulipon ngadto sa mga langyaw kay wala kini mahisubay sa kaangayan. Kon ang agalon naglaraw sa paghatag sa maong ulipon ngadto sa iyang anak, kinahanglan nga isipon niya siya sama sa iyang anak nga babaye. Kon maminyo siyag laing babaye, kinahanglan magpadayon siya sa paghatag sa una niyang asawa sa samang gidaghanon sa pagkaon og bisti. Ang iyang mga katungod kaniadto isip asawa magpadayon nga mao gihapon. Kon dili niya tumanon kining maong mga katungdanan ngadto sa unang asawa, kinahanglan iyang hatagag kagawasan ang maong babaye og dili niya pabayron bisag dyutay. Mga balaod bahin sa bangis nga mga buhat, ang makadagmal og makapatay tawo kinahanglan nga patsyon usab. Apan kon makapatay siya nga dili tinuyo, makadangop siya sa usa ka dapit nga akong pilyon alang kaninyo. Apan kon tuyoon niya pagpatay ang usa ka tawo pinaagi sa lipot, mahimo nga kuhaon niyo siya og patsyon bisan pag midangop siya didto sa akong halaran, ang modagmal sa iyang amahan o inahan kinahanglang patsyon. Ang modagit og tawo aron ibaligya o taguan kinahanglang patsyon, ang motunglo sa iyang amahan o inahan kinahanglang patsyon. Kon may mag-away ug ang usa kanila hampakon og bato o sumbagon ba hinuon apan dili siya mamatay, ang naghampak o nagsumbag dili silotan. Apan kon naangol ang tawong nasumbagan. Unya makatindog ug makasuroy na sa gawas bisag maggamit siyag sungkod, ang tawo nga nagdagmal kanya kinahanglan niya mobayad sa iyang panahon nga nausik ug mag-atiman kanya hangtod mamaayo siya. Kon bunalan sa usa ka tawo ang iyang ulipon nga lalaki o babaye og diha-diha mamatay ang maong ulipon, silotan siya. Apan kon nagpabilin pangbuhi ang maong ulipon sa usa o duha ka adlaw, dili silotan ang iyang agalon kay ang ulipon katigayonan man sa agalon. Kon may mag-away ug maangin ang usa ka mabdos og makuhaan siya sa iyang gisabak apan walay kadaot nga miabot, ang nakaingon inimultahan sa kantidad nga pangayoon sa bana ug magbayad sumala sa hukom sa mga maghuhukom. Apan kon nahiagom sa kadaot ang babaye. Ang silot mao nga ang kinabuhi bayrag kinabuhi, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, kamot bayrag kamot, tiil bayrag tiil, paso bayrag paso, samad bayrag samad, pangos bayrag pangos. Kon ang usa ka tawo makasumbag sa iyang ulipong lalaki o babaye diha sa mata ug mabuta ang ulipon, kinahanglan nga buhian niya ang maong ulipon ingon nga bayad sa iyang mata. Kon makapangag siyag ulipon, kinahanglang buhian niya ang maong ulipon ingon nga bayad sa iyang ngipon. Ang katungdanan sa mga tag-iya, kon ang usa ka baka makasungag og tawo og mamatay ang tawo, batuon ang baka ug dili kanon ang unod niini apan dili silotan ang tag-iya. Apan kon ang baka naanad na sa pagpanungag ug mga tawo og gipahimangnuan na ang tag-iya niini apan wala niya kini ipasulod sa koral, kon makapatay kinig tawo batuon kini og patsyon usab ang tag-iya niini. Apan kon lukaton sa tag-iya ang iyang kinabuhi, bayran niya ang tibuok kantidad niya gipangayo tumbas sa iyang kinabuhi. Kon ang baka makapatay og bata, lalaki man o babaye, sundon gihapon ang maong lagda. Kon ang baka makapatay og ulipon, lalaki man o babaye, ang tag-iya sa baka magbayad og 30 ka buok nga plata ngadto sa tag-iya sa ulipon og batuon ang baka hangtod nga mamatay. Kon ang usa ka tawo magkuha sa tabon sa usa ka lungag o kon maglungag siya ug dili niya kinitabonan ug mahulog niini ang usa ka baka o asno, bayran niya ang tag-iya sa maong mananap ug siya na ang tag-iya sa patayng mananap. Kon ang baka sa usa ka tawo makapatay ug baka sa laing tawo, ibaligya nila ang baka nga buhi ug bahinon nila ang halin. Bahinon usab nila ang karne sa patayng mananap.
Apan kon masayran nga ang nakapatay nga mananap na anad na sa pagpanungag apan wala kini korala sa tag-iya, magbayad siya ug maghatag siya buhing baka ilis sa namatay ug iyahan na ang patay nga baka.